The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 John 4:9 says, God sent his only Son into the world so that we might live through him. 1 Corinthians 15:57, thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. John 14:27, peace I leave with you, my peace I give to you. I do not give to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled, and do not let them be afraid. John 11:25-26, I am the resurrection and the life. Those who believe in me, even though they die, will live. And everyone who lives and believes in me will never die. Matthew 11:28, come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Verse 29, take my yoke upon you, and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls. Verse 30, for my yoke is easy, and my burden is light. Deuteronomy 31:8 says, the Lord himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid. 2 Corinthians 6:2, behold, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation. Before we start our Bible study today, gikinahanglan una ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Let us examine our conscience. Kung nanawa kita mga salang nabuhat nining adlaw, sala ba sa unahuna, sala ba sa dila, sala ba sa buhat. Kining tanan mahimo lawang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios kun dili nato kini isugid. 1 John 1:9, mao kini ang mando sa Dios. If you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all of your righteousness. Of all of your unrighteousness will be cleansed. Kapanalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, be sure you use your free will so you can make the most important decision in your life, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilo mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo ni ining laing higayon nga imong gigahin alang kanamo aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat ining adlaw nga imong ipadangat kanamo nga buhi pa kami sa among lawas kini timailhan nga ang imong plano nagalihok pa nga ni sa among kinabuhi. Salamat niini nga among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Uban ni kami karon sa pagtudlo sa balang Espiritu Santo kanamo sa imong mga kamatuoran. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga
higala atong mga subscribers who are following our ministry o sa atong mga igsoon sa diha ni Kristo. Welcome kaninyong tanan. Aniya pa kita magadupot dini nga atong tun-anan nga giuluhan og the protocol plan of God. Daghan pa kita mga punto sa doktrina nga atong pagtun-an, mahinungdan nga nagapadayon paghihapon kita niini. Okay? Unas tanan, we should always remember the steps to make our Bible study worthwhile nga kini magmabungahon, magmapuslanon. Unas tanan, magbaton kita sa pagkamapaubsanon. Let's put ourselves under God's authority. Kay siya raman ang supreme authority. Kaduha, magbaton kita og bukas nga pangunahuna, an open mind. Kay kung sirado ang atong pangunahuna, ang Espiritu Santo dili makalihok sa iyang ministry sa pagtudlo kanang siyang kamatuoran. And then, concentrate on the message, not on the messenger. O ibili nato nga atong mga tawhanong mga pangunahuna, atong mga suliran ba o atong mga pagsulay sa kinabuhi, leave them outside. Kay basig makahimo kining balda sa atong pagtuon. So, kung atong sundon kining maong mga lakang nga atong gipahimutan kini sa atong ministry, then God, the Holy Spirit, takes over. He will take control sa atong pangunahuna. So, timaning, God is no respecter of age, no respecter of person, profession, or status in life. And besides, God's word will never go back to Him void. Now, okay. Padayon kita sa atong pagtuon niining protocol plan of God. Nahibaw ka naman sa pulong protocol. Well, ang protocol agi kining tinaw kanimo paagi o pamaagi nga atong sundon. Kaya ang plano sa Dios pamaagi magkini sa Dios. Gusto? Therefore, atong timanan nga kining atong pangunahuna mao'y tumong sa pulong sa Dios. Just as si Satanas ug ang iyang mga demonyo, ang ila pong tumong mao nga atong unahuna. So there is a fight between two viewpoints, like I said yesterday. The viewpoints of man and viewpoints of God. Kita anas taliwa, papilion ta sa Dios. Unsay atong pilion nga mga panghuna-huna. Diyos nun, utawhanon. Now, timani, I would quote to you, dihay usa ka author nga ginganlan og Frank Outlaw. Nindot kayo, paminawi kini, matud pa niya, what's your thoughts? Bantay ang imong pangunahuna. What's your thoughts? They become words. What's your words? They become actions. What's your actions? They become habits. What's your habits? They become character. What's your character? It becomes your destiny. It makes sense, right? So, habits, character, it becomes your destiny. Mao na nga ang atong pangunahuna mao kini ang mainungdanon nga atong tutukan. Our mind must be filled with something. Kay lisod kun ang atong pangunahuna kabhang way sod apan ang tumong lagi sa Dios. Mao ang atong pangunahuna kini sudlan kini siyang kamaturan aron sa ingon niya na makasunod kita sa iyang protokol nga plano sa Dios. Mao nga, besides the Word of God is light. It is compared to light, kadanag, kahayag. Now, diha sa 1 John 1:5 nagasulti ini, God is light. Now, this is the message we have heard from our Lord Jesus Christ, and
declared to you, God is light. In Him there is no darkness at all. Walay kangit-ngit. Walay kadulom diha sa Dios. So there is no darkness in God at all. And them in verse 6, if we claim to have fellowship with Him, yet walk in the darkness, we lie na makakita and do not live by the truth. Now, ang kahayag dinhi nga gisgutan, by the way, demonstrates both the essence and the personalities of the Godhead. Ang mga sakop sa balaang Trinidad. Naibaw naman kita. Silang tulo na nag-iya og the same characteristics, assets, attributes, ug mao kaning ang ilang napuo ka nag-una gyud nga mga attributes: sovereignty, righteousness, justice, love, eternal life, omnipotence, omniscience, omnipresence, immutability, and veracity. He is the truth. Sumo ka na kahayag ang iyang kamatuoran. Now, what is the opposite of light? Unsa may atbang, diba, ang kangit-ngit, darkness. So, ang usa ka magtutuo without Bible doctrine is still walking in the dark, although he is going to have it after we die. After he dies, adto siya sa langit, natural, kay magtutuo man siya. Ug dugang pag yun niining doctrine of light. Diha, again, 1 John 1:5, ako ning gibalik aron di na gyud na nimo makalimtan. We have been telling you nga magbalik-balik kita nining atong paghisgutan na mga punto nga atong balik-balikon, kay this is the process of inculcation, pagsilsil gayud sa kamatuoran. So there is no darkness at all sa Dios. And light mentioned there are referring to both essence and personalities of the Godhead, og ato ninggi at na. I have just told you the 10 attributes of the Godhead. So ang kahayag is necessary for man's existence of this earth, right? Kung why kahayag? Wala. Na sa Genesis 1:3, Ecclesiastes 11:7, Jeremiah 31:35. Gawas pa niini. Light is used for the divine guidance of Israel, ang mga Hudiyo, by night, sa panahon sa kagabhion. And the number 4, ang atong Ginoong Jesucristo is the manifest person of the Godhead. Siya lamang. Nilang tulo ka mga sakaw sa balang Trinidad, si Ginoong Jesucristo lamang ang makita. He is the only manifest person of the Godhead. John 8:12, 1 Timothy 6:16. Then Jesus spoke out again, I am the light of the world. The one who follows me will never walk in darkness, but will have the light of life. Gawas panini, ang kahayag gigamit kini to portray Bible doctrine, the Word of God in the soul through the function sa gitawag nato grace apparatus for perception, nga sa Binisaya ang mga kagamitan, ang grasya alang sa atong pagpanabot. So that is the gap or grace apparatus for perception nga nagalakip nining pastor teacher nga nagatudlo. Unsa pa ang Biblia nga mao nga atong textbook both in the Old and New Testament atong ipangtun-an. And the third one is ang classroom. We consider this kining atong lugar karon, the classroom where you are. Hain ka man karon naglingkod o nahimutang, this is our classroom, a place to assemble for believers in studying God's Word. O mao na nga the gospel
Ang maayong balita sa kaluwasan gitawag kini og kahayag. Nakana sa 2 Korinto 4:3 ngadto 4, 2 Timoteo 1:10. Og gawas panini, ang kaluwasan brings the believer from darkness to light. Just as the earth was brought out of darkness into light. Di ba? Nagsugod magyud kang ngit-ngit kining kalibutan. And kini atong ministry, the Vic Balbido Evangelistic Ministry, grasya kini. And its thrust is to shine God's light to positive listeners. Kadtong mga positibo, kadtong may tinguha nga makakat-on sa kamatuoran, nga mahiluna sila sa grasya sa Dios. And besides, light is used to portray doctrine, causing the believer to enter super grace. Ang pasabot sa super grace, ang atong tumong ingon nga mga magtotoo. Our goal, ultimate goal, common goal kanatong mga magtotoo is to reach spiritual maturity. Spiritual ng paghamtong. Ug dili nato kini makabot kung dili kita magtuon sa pulong sa Dios. Okay? Sa laing bahin. You see, magisugod na gamay may tungod sa normality in life. Now, you see, di ba normal sa usa ka bag-ong na tao nga bata, a newborn baby, bag-ong inanak, nga mangita kini siyang makaon? It is normal for a newborn baby to want food, right? So it is normal for adults to want food also. Mga idaran, normal man kini mangita og pagkaon. It is normal for a believer. Now, maghisgot na ko sa mga magtotoo. If you are a believer, nagpaminaw ni nga itong mensahe, it is normal for you to desire or want food, the Word of God, right? So, mangita yung pagkaon. Ang pangutana, why is it that majority of believers today, karong panahon na, do not have that desire to learn and study the Word of God? Why? Human sila gana sa pulong sa Diyos. Do you know the reason why? Ibaw kang ano? Ang hinungdan mo, ang mga magtutoo nga mao kini ang ilang attitude towards the Word of God. Unsa? Do not rid themselves from some kind of evil. 1 Peter 2:1. Wherefore, laying aside all malice and all guile and hypocrisies and envies and all evil speakings. You see? Mao na, gawas pa niya na. They have wrong priorities in life. Their priority is the world. Wala sila gana sa Word. Their priority is the world, which Satan is ruling, not the Word of God. So, ang usa ka magtotoo, I am addressing this now to believers. A believer must deal with his sins and evil in life. Kinahanglan. Iya kuni kining hikayon gyud sa iyang kaugalingon. God has only one standard. Usa ra gyud ang iyang sumbanan for every believer in phase 2 sa ikaduhang bahid sa plano sa Dios. Do you know what it is? Pulong sa Dios. The Word of God is God's only standard for every believer. Bible doctrine. Dumi, kini atong panahon, kawas ka kini panahon sa simbahan, panahon sa apostasiya. You see? Panahon sa apostasiya,
Layo na ang mga katauhan gikan sa kamatuoran. Now, in a recent survey that was made among more than 6,000 churchgoers dinhi sa Amerika. Okay? Dinhi sa Amerika kini. 70% of them believe we can earn our way to heaven by being good and doing good works. Wow. What a tragedy. Do you know what is the main reason or main cause why a big percentage of Christian churchgoers believe that? Ngay ba kang ano? The main cause or causes are the following. Paminaw. Because of their religious background, because of their preconceived notions. Ang ilan ang naandang pagtuo, you see. Because they're being hooked by some cosmic evangelists. So many social evangelists karong panahon na. You see, daghan nga mga mini karong panahon na pagbantay yun. That is why God is cautioning us believers to be discerning na magmalinggaton kita sa pagpaminaw mga sama ni karon nga Bible study. Be discerning. Tutukig yun. Kung saan man mo pagprubar nga kini atong gitudlo mini. Abe, pangutan ako nimo. Kung saan man mo pagprubar nga kini atong gitudlo mini. O balihaw nato ang pangutana. Kung saan mo pagprubar nga kini atong gitudlo, husto o tukma, sibo sa kamatuoran. Kung saan? The answer is by learning the truth. A believer cannot be deceived, dili siya malinglas mga mini, di siya madaas mga tinunto ni Satanas, kung ana siya kamatuoran. Basta? It is unsa ang imong pagpanag-iyang kamatuoran nga dili ka mada sa mga mini. You see, there are 3 questions you have to ask yourself. What do I believe? Why do I believe it? And where is it found in the Bible? Mao ni tulo, pangutana sa imong kaugalingon nga di ka mada sa mga mini. Akong balikon. What do I believe? Unsay akong gituan? Nganong nagtuo ako niya na, why do I believe it? Ug hae man na makita sa pulong sa Dios sa Biblia. With that, dili ka na da sa mga unsa, mga mini. Ato ni ipadayon ugma. Anha tamut hunong ug atong ipadayon kini bahin niini ugma. Magampo ta. Balahan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo niining imong mga pulong nga among natunan. Hinaot nga kini masilsil ug amo gayong tuuhan aron among magamit sa among pagpadayon sa among pagkinabuhing Kristiyanon. Wala kami mahimo sa among kinabuhing Kristiyanon kung wala kami sa imong mga pulong busa. Dasiga lamang kami o Diyos sa pagpadayon to get plugged into doctrine and continue hanging in there hangtod nga imo kami guwaon either physical death or the rapture. Salamat niini, dada kami pagbalik ugma dinhi sa among pagpadayon ni among pagtuon sa imong balaang pulong kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.